Mga puso mo weekend na usab ug sagad ka nato. Mo'y kinaham ang mga adlaw kay kini ang gahinan nato alang sa atong pagsuroy-suroy. Aduna kami sugyot alang kaninyo nga nangita og kasuruyan nga usa sa mga must visit dinhi sa Sugbo. O kung unsa o kung asa kini ubani kami mga kapuso sa pagbisita sa maanindot nga dapit sa Bukirang Bahin dinhi lang sa syudad sa Sugbo. Tanaman laag ta pinaagi ni ining report. Suroy ba ug overnight pagayod ang imong gipangita mga kapuso? Kay pwede gayud bisitaon kining usa ka lugar sa may barangay Malubog sa Dakbayan sa Sugbo. Sa entrance fee nga 100 pesos, mamahimo ka nang makasud ni ining botanical garden. Apan gawas nga ma-relax ka sa kaanindot sa kinaiyahan, dili ra kutob sa mga tanom ug mga buwak ang maong botanical garden. Kay may mga kapuy-an kini nga gitawag nila nga A-sheds. Diin mamahimo kang mo-star for 24 hours sa kantidad nga 200 pesos. Samtang sa tungang bahin, nahimutang ang gitawag nila nga pond alang usab sa mga ganahan mo tampisaw sa tubig. Adunay mga tents usab dinhi alang sa mga ganahan ug pina-camping type nga experience. Kung mapuno ng sheds kay karon sigig kapuno. So ang tents mo isa kan option nila ug mag-overnight sila. Kay 24 hours man ni siya. Ang mga bisita enjoy kaayo sa maong dapit, ilabi na sa pagbonding-bonding sa ilang mga pamilya ug higala. Pasanaling na mga apo, mga anak. Okay ra. Nindot. Bagong bukas pa lang kini sa publiko ug gilauman nga mas mudaghan pa ang mga buwak ug mga tanom nga manubo sa maong giugmad nga lugar. Uban ni Lian Sinkulan ug Jovel Ubiso, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.